Bisan ba'y nasabi mo kaibigan ko, di lagi mo sanang tandaan So Shine FM, adunay kanawagan. karamay mo si Jesus sa kalungkutan at saya. Sa sayo'y gumagabay sa lahat ng oras, di ka nag-iisa. Oh no, di ka nag-iisa. Oh no, ikaw ba'y nagtatanong kung bakit ka nagkaganyan? Lagi na lang nagdurusa at para bang wala ng pag-asa. Minsan ba'y nasabi mo mabuti pang takasan na ang walang katapusan na problema, upang tuluyan na malimot ang lahat ng mga pasakit sa iyong buhay. Kaibigan ko, di ka nag-iisa. Lagi mo sanang tandaan na may kakampi ka. Karamay mo si Jesus sa kalungkutan at saya. Siya sa'yo'y gumagabay sa lahat ng oras, di ka nag-iisa. Alam mo bang kasama mo siya saan ka man pupunta? Pag oras na kailangan mo siya, magkakaasa kang ika'y tulungan niya. Oh, kaibigan ko, di ka nag-iisa. Lagi mo sanang tandaan na may kakampi ka. Karamay mo si Jesus sa kalungkutan at saya. Siya sa'yo'y gumagabay sa lahat ng oras, di ka nag-iisa. Pinalaki niyo ako, punong-puno ng pag-ibig niyo. Nabubuhay ako nang dahil sa inyo. Ang awiting ito, pasasalamat sa inyo. Sa hirap at ginhawa, dinawa. Sa imong pagkatao, atunang paayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagpantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay, ikaw gusto ko ka na. Apan ayaw kabalaka, ang tulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon,
Ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahalaw ang tanan, bisang kalibutan, mahalaw sa laman. Kahit hapon ka natong tanan, Mike Son, ang atong oras na sino'y bina sa kahapon. Salamat sa Ginoo sa mata ko sa labi na sa tanan nga naminaw sa Shiny Bay 95.3 sa Dayal sa inyong mga radio. Adlaw karon nga Bernes, weekend sa trono mo. Pizza 4. Pizza 11 dahil mga kaigsunan sa Oktubre sa tuig 2024. Nini mabugnaon nga panahon mga kaigsunan natong makita mga kaigsunan na kong trahedya sa Florida. Atong last day kaigsunan sa Pizza 9 atong makita sa kamantalaan o sa mga news. Grabe gud ka kusog ang bagyo. Salamat sa Ginoo sa kanunay siyang nagatiman ka nato labi na sa ako ka mahikas kinabuhi na karon diha sa Saudi Arabia, diha sa KSA, mayang gabi o mayang buntag. Pag ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa labi na sa tanan natong mga kahigalaan din sa FM 95.3 sa Dayal sa inyong mga radio. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Brian Makasaon. Yan usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga amigo, ubos nga sulugon, ubos nga higala din sa FM radio o sa social media, ano sa Bisaya, sa Mindanao o sa tibuok kalibutan. Atong pasalamatan ng Ginoo sa iyang sa mga kahigayon na ihatag ka nato Exxon. Wala ka live ko mga kaigsunan og sayo tamang kayo magkanawon di ko kalayo. Ay doon natin obligasyon Exxon. Wala nga matapusan na matay kagawasan. Wala kayo mga Exxon nga ibinisap na sa mga alagad sa Diyos. Mag-focus ka sa imuhang trabaho o kisa ang gawa man naging sa Biblia mga kaigsunan ako sa Ginoo nga katuron nakafocus karon na Elias Ministry mauray hatagag kaluwasan kung dili ang hatagag kaluwasan kung ikaw o ako nagkinabuhi sumala sa sugo sa Ginoo. Sure ka ba? Mangutana sa ko Exxon kung ikaw maka full time Elias Ministry sigurado ko maka and 100% nakatuman ka sa sugo sa Dios. Ay kung dili mga kaigsunan, we have no right to judge any people in this world. Kung nabisag asa ka mga kaigsunan, watay katungod nga mo judge sa hukom sa itong isigataw, ikaw o ako gihatag kagawasan ang ihatag ang ipangayo lang sa pag kinabuhi ka sumana sa mensahe sa Diyos. May hapon ka natutan ng mga kaigsunan din sa FM radio mga kaigsunan. Nakaamo lang ako lagi ng iyo kung doon ako ilakaw. Okay, last time mga kaigsunan doon ay mga kakuli. Ang seguridad lang mga igsoon ato lang yun na buhato kutob sa atong makaya o banang tabang sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa atong mga listener o mga follower sa Shine FM 95. Ang atong natapi karon mga kaigsunan, respeto. Kung sa manang respeto, that is respect. Nagwa ka kay respeto sa imong isigataw. Maguna-una ka mga kaigsunan nga ikaw respetohan, respetuhi una ang imong kaugalingon. Ayaw pag pangandoy nga makadawat kang respeto gikan sa imong silingan sa imong isigataw kung wa kay respeto bisan sa imong kaugalingon lamang. Salamat sa Ginoo. Ilabi na sa tanan karon ako sa Facebook Live sa Bisaya sa Mindanao. Weekend karon magkaigsunan sa 11 na sa Oktubre sa bulan sa tuig 2024.
Atong awitan ang Ginoo magkaigsunan sa awit nga naguluhan tawag sa pagkabalaan. Pwede na mo maka-request sa awit pagkalangit. Ini nga ito nga programa karon magkaigsunan. Open lang ta mga igsoon. Bottom sa maka-request karon. Atong himayaon ang Ginoo pinaagi sa awit nga naguluhan tawag sa pagkabalaan. Ikaw o ako mga igsoon gitawag ka aron ka mahimong balaan. Kinahinom kami kumusta man ang kinabuhing balaan. Kung unsay kahimtang mga kaigsunan, kung unsay sitwasyon sa usa ka tawo nga nagkinabuhi na kabalaan. Nagahulan, nagahilan, nagatawag ka ni sa pagkabalaan. Nagahulan, nagahilan, nagatawag ka ni sa pagkabalaan. Uhaw ang Diyos sa imong mga pagsinga. Uhaw ang Diyos sa imong paghigugma. Nangandoy siya nga muhilag kakaliya. Igahatag mo ba ang gitinuhaya? Nagahulan, nagahilan, nagatawag ka ni mo sa pagkabalaan. Nagahulan, nagahilan, nagatawag ka ni mo sa pagkabalaan. Uhaw ang Diyos sa imong mga pagsimba. Uhaw ang Diyos sa imong paghigugma. Nangandoy siya nga muhilag kakaliya. Igahatag mo ba ang gitinuhaya? Ikan sa Shine FM 95.3 sa dayang sa inyong mga radio. Ikaw na pukaw ko pagkusan at akong unang bumagkanimo. Iligaw ka Ginoo sa mga luha ko. Naghandoy ka, naghandog ka. Nangandoy na pukaw ko pagkusan at akong unang bumagkanimo.
Mingaw ka Ginoo sa mga luha ko, nangandoy ka, naghandog ka. Igahatag ko ang akong mga pagsimba, ihatag ko ang akong pagpiluma, ihalad ko kanimo ang akong mga luha, ihatag ko ang akong mga pagsimba, ihatag ko ang akong paghinuma, ihatag ko kanimo ang akong mga luha. O anian ang inatilugan ko, Kawata Ginoo. Silent mo. Yang pagduha-duha sa imong kinabuhi, ulon sa ang padulkan sa imong kapalaran. Si Jesus muuban sa malisod nga mga dalan, sa bukto niya agakon og sanayon. Ayaw kalibugi ang imong kaugmaon, si Jesus nang sakita kay siya duol pa, siya matinagdanon o maluluyon. Dili kanya iyaan o taligdan, subayan lang, padayon lang, hanggang hapit na mapuntan. Ikaw na lang ang imong kaugalingon, imong nasamang panahon. Ayaw paghilaki at kasakit sa kinabuhi, kini mo lamay ng sama sa alindahaw. Kaya mawala na ang mga pagbalata, kung si Jesus ang imong tanawon.
Hain na magpunan, iko na lang ang imong kaugalingon, kung imong nasamang panahon. Kinabuhi mabuhi kinahanglan ni Kristo nga mabuhi naliya kahimulungan niya. Ayaw hihingaw kaniya karoon at agibot manabot sa pagsulti sa kamaturan sa mga labaw sa tanang butang. Bakit saman ang bagal katigayonan, umawala ka sa akong pilingan. Bakit saman ang kaanyagin kalimutan, kung ikaw o Diyos di ko makauban. Labaw sa tanang butang, ikinahanglan ka, iko'y gabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, igigugma ka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Bakit saman ang mga katigayohan, umawala ka sa akong pilingan. Bakit saman ang kaanyagin kalimutan, kung ikaw o Diyos di ko makauban. Labaw sa tanang butang, ikinahanglan ka, iko'y gabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, igigugma ka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalingon ko, O Diyos, O Diyos. Kalinaw ko sa kanunay, kadangkan ko sa kanunay, O Diyos, O Diyos. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalingon ko, O Diyos, O Diyos. Ang linaw ko sa kanunay, kadangkan ko sa kanunay, O Diyos, O Diyos. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalingon ko, O Diyos, O
ko sa kanunay, takpan ko sa kanunay. Oh Diyos, oh Diyos. Nabaw sa tanang butang, ikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Nabaw sa tanang butang, igumaka, kay ikaw Ginoo. Ang kinabuhi ko, nabaw sa tanang butang, ikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Nabaw sa tanang butang, igumaka, kay ikaw Ginoo. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalingon ko. Oh Diyos, oh Diyos. Kalinaw ko sa kanunay, kadampan ko sa kanunay. Oh Diyos, oh Diyos. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Angkor. Kung amigo mateksunat ka si Engineer Altor Benigno Aloquin. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir. Kumusta mo diya sa Dapi sa Tanhay City, Negros Oriental. Labi na sa tanan nga naminaw din sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radyo o sa tanan nga nagwas karo sa Facebook Live Luzon, Visayas sa Mindanao. Atong pasalamatan ng Ginoo, niligtas na akong gabi sa kahaponon. Sa pagsulti sa kamaturan, sa mga kagawin, ikaw ang sugat ng parahan kaning kalibutan. Kamayan ka, musin ka na. Ikaw ang sugat ng parahan kaning kalibutan. Dili kabayran mga ison. Salamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangon ko. Bisan pa sa akong mga kasakitan, giatiman niya ako giampihan. Unsa man ang gibalos ko sa Dios sa mga kaayohan nga naangkon ko.
kinabuhi ko ihatag ko kanimo. Naganang naunta ko kahulog, apan gisabnay mo ako Ginoo. Hinaagi sa gugma mo nga way paglubag, sa kagulanan gilipay mo ako. Unsa man ang gibalos ko sa Dios, sa mga kaayohan nga naakon ko, dili ka bayran sa salapi ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo, sa panahon na ako na malandong, sa nabiling na kinabuhi ko karon. Ihalad ko na kini sa Ginoo, o bisan pang mga butangan na angkon ko. Unsa man ang gibalos ko sa Dios, sa mga kaayohan nga naangkon ko, dili ka bayran sa salapi ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo, dili ka bayran sa salapi ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo, ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Salamat sa Ginoo kay Sor, sa gin maayo hapon ni sa kapan sigit ano sa programa ini kadapit sa kahapon. Salamat sa Ginoo sa inyo nga napagpaminaw sa SNFM 95.3 sa dial sa inyo mga
Di ko na ngayon pinaghihinayangan ang nagdaang madilim kong kahapon. Ganap ko nang nauunawaan kung bakit ako ay nakaganon. Pagkat nilimot ko ang Panginoon, pinagpalit sa matayog na ambisyon, nagtiwala sa sariling kakayanan, hanggang sa malublob sa kasamaan. At aking nahinarap ang bunga ng lahat, pambansang piitan, ang kinahantungan, hirap ng katawan, hirap ng isipan, araw man o gabi, walang katahimikan. Ngunit ang Diyos ay di natulog kailanman. Magbabalik loob ko'y hinihintay, at bukas ang palad niyang ibibigay. Bugtong na anak sa aking umakay, salita niya ang aking naging gabay. Umago sa takbo ng aking buhay, tinanim sa puso ang pinamuhay, at ang kapayapaan niya'y tinaglay. At aking natamo ang bagong buhay ko, sa akin naman ngayong binabahagi sa inyo. Buhay na payapa, may sapat at biyaya, sa masamang gawa ako ay lumaya. At sa buhay ko may bagong musika, ibahagi siya ang aking ahika. At sa awit ko'y iaangat ko siya, di mahihiya o mangangamba. At sa awit ko may bagong musika, ibahagi siya ang aking ahika. At sa awit ko iaangat ko siya, di mahihiya o mangangamba. Imong sit-sit, imong kong ibalik.
kapalumano nga imamon kong giadto dili kayo ko katuo manang gibuhat to bisan kang itik sa dalan nabahan mo akong ngalan itawag mo bayot ako di ba kinahanglan imong kunin di ko makabuhin imong sitsin imong kayang malihin imong gipalab Goodness of God, Visayan version, my son. Gumamo o kaloob mong may kinutuban, ibuktan mo, ibuok kinabuhi ko. Gikan sa kong pagbangon at sa pagpahula, awiton ko ang pagkamaayo mo. Tunay kang matinod ano, tunay kang maayo ka na ako, ang akong may gininawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ilog mo nagagiya sa gangit, nag-aubang masuot kaysa sa tanan. Ikaw ang akong papa, ako'y mong pinangganan, nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Tunay kang matinod ano, tunay kang maayo ka na ako, ako na ko may gininawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang kanunay nagsunod na ako, ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. O ihalan ko, inabuhi ko, anan na anak ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Ihalan ko, inabuhi ko, anan nga anak ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Kanunay kang matinod anon, kanunay kang maayo ka na ako,
hangtod ako may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Nunay kang matinunan, nunay kang maayo ka na ako. Nung ako may ginawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Salamat sa Ginoo Maison atong awito ng pagkamaayo sa Ginoo inabina sa kinabuhi ni Sis Maria Lebrando Silva nagwasosab sa atong programa. Kundi lang yun mo request awit makalangit makaigsunan kaya itong sugdan ang sabang atong pagpaapit ya sa mensahe Ginoo nga naguluhan o atong topic karon Maison pagkahisgotan o respeto. Walang linis kalimutan Maison pero wag tayo respeto, wag tayo angay. Ay ang respeto mga kaigsunan mo na bukat nga rason aron ikaw o ako respetohon o respetohan usab sa imong isig katao. O hinungdan kita mismo igsoon way respeto sa pagkamayos Ginoo. Ang Ginoo usab dili mo respeto sa tao sa masagda ato bangan nila. Sa tanan nga namin sa 95.3 sa dial sa inyo ang mga radio din ay nagasugat sa Sitio Galog Barangay sa Tornillo, Tanay City, Negros Oriental. Ilabi na sa itong kami kumakaigsunan nga Sir Arthur Bilarminio Alupwing nga nagwas karon makaigsunan gikan sa Tanay City, Negros Oriental. Kumusta man ka diha engineer o ban sa imong pamilya. Ang Ginoo kanunay maguban o mag-amping kanunay sa matagusa. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Rachel Gabal Singgit from Maynila. Magandang hapon po sa lahat. Lagi po nagsubaybay sa ating palatuntunan. Ang ating pagtuon mga kaisunan diha sa pulong sa Ginoo. Ilabi na sa kinabuhi ni Sister Rhea Love Silva. Nagwasasabi ni sa Sitio Puglo Barangay Santo Niño at Tanay City, Negros Oriental. Pwede lang yung magkapaabot ang mga mensahe. Kung lalo na mo yung mga pangret mga kaisunan sa dilipatan mo ato sa itong mensahe alang sa pagpaabit sa mensahe sa Ginoo pinagi sa balang kasulatan. Ang atong topic karon kaisunan is respeto. Ay maugin ay bukat kayo sa tao. O mo ni kasagaran nga kakulangon sa isig ka tao ining respeto. O nagikinahanglan sa Dios sa tao Ison. O nang ikaw ug ako bisag asa ta dapat kauban ug kaluha ang respeto. Salamat sa Ginoo mag-ampo sa tama Ison. Labing kamahanan ug mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Diyos sa imong pag-iguban o pagbantay ka na mo niningtag na o lapit sa kahapon ng imong hatag ka na mo. Salamat o Diyos sa tibok na mong panimalay sa tulong na mong kamanganan. Sa kumugangan o Diyos, nini mo nga dapit o sa tanang kaigsunan na di sa Sitio Balog. O dapit sa Pilipigan, hilid by Pastora April Miakab Turan sa tanang na mong kaigsunan sa mga dapit. Dapit sa Kangkuy o Diyos, sa pamilya sa mga ilig family, Brother Mario, Sister Roslyn o sa ilang mga anak. Na mahimo usab kami panag-ingnan, mahimo kaming samin o Dios sa katilingban. O sa tanan nga nagasunod din sa Sign FM 95.3, kaganong na nagasunod, nining mao nga programa. I declare blessing sa matag usa. Labaw sa tanan sa nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Bisan pa man sa among station manager Reverend Gideon Canelario, uban siya ang pamilya, uban siya ang asawa at mga anak, diya sa 101.3 sa Shine FM usab diya sa Malabuyo Kamahan.
Bisan pa man ulit sa akong General Station Manager, Reverend Kim Ryan Makasaol, uban ni Ma'am Aisa Makasaol, uban sa tanan nga mga DJ sa San FM, o sa tanan ni mga alagad. Labaw sa tanan sa nagasunod nining mga programa o nagapaapit nini. I declare blessing sa matag usa. I declare prosperity ang amahan sa matag usa kanila. Labaw sa tanan nagalantaw o Dios sa Facebook Live, amahan. Ikaw magapanalangin sa matag usa, ano na sila mga panginahanglan para silang pamilya. Tagbuas sila, sangkapa sila sa tanan nila mga panginahanglan, o tipigil sila kanunay sa ilandong sa imo ang mga pagko o Dios. Ya sa imong pagkamaayo kami kanunay magapasilong amahan. Tungod kay ang kasiguruhan kadaugan na langgod kanimo. Bisan pa man o Dios sa malabot nga piniliay sa kinatibuk-an sa Pilipinas o Dios, sa nagkalinglaing mga city, sa nagkalinglaing mga provinces, ako mga pag-ampo na kanimo. Kaya din ang gugma mo'y magapatigbabaw, ang pagkidahit o Dios o pagsinabtanay, labaw sa tanan ako mga pag-ampo na kanimo. Giyahi ang matag-usa ka makatawhan, kaya din ang ilang ibutang sa ilang una-unang kasing-kasing, nga ang takos o agayan, labaw sa tanan mahinadlokon nga na kanimo. Ano na'y pulawan nga kasing-kasing, aron kami magkinabuhi o among matagamtaman ang tinud-anay nga kalinaw, tinud-anay nga kalipay, tinud-anay nga panaghiusa gikan kanimo o Dios. Salamat o Dios sa tanan nga mga cities o mga kalungsuran sa umalabot nga pinilahi, amahan. Lord, kiyahi ang matag-usa, way imposible nga na kanimo. Tungod kay ang kadaugan o kasiguruhan na lagyod kanimo, amahan. Pwede ni mong pausbon ang among una-unang kasing-kasing. Pwede kang magapahumok sa mga una-una sa kasing-kasing sa tao sa tibuok Pilipinas, Lord. Salamat o Diyos nining maong adapit. Labaw sa tanan sa Tanay City, Lord. Nga din nahimutan kining maong FM radio dini sa kabukiran. Lord, i-bless ang matag-usa kanila. Tagpuas sila sa tanan ning lag mga panginahanglan. Nga din takos kong angayan. Kamo ang ibutang sa mong kasing-kasing una-una nga mahinadlokod labaw sa tanan, mahinadlokod ganhak kami mo o Diyos. Salamat amahan nilingtag na ugapit sa kahaponon ng imong hatag kanamo. Samtang kami magapadayon sa pagpaambit sa imong mga pulong mga mensahe. Kamo tuhop kini sa among kinabuhi. Mangita kining kapit amahan sa mga katagusan kamahuna na kasing-kasing sa labutan. Aron kami o Diyos magkinabuhi nga adunay insaktong direksyon nga na kanimo. Kadin ang imong pulong mo hatag na mo kahayag. Ang imong pulong mo giya kanamo aron sa panahon kami anaa sa kangit-ngit. Ang imong mga pulong mga mensahe maghatod kanamo kadaugan kasiguruhan gikan kanimo amahan. Iniktak na ugapit sa kahaponon, walay hunong ang ugway puas ang akong pagpasalamat nga na kanimo. Tungkol himaya nga nalagyan kanimo ang tanan. Pinagis sa ngalan ni Jesus ang tanan maging. Amen o amen. Sa makausapang mga isoon, salamat sa Ginoo sa kinabuhi-usap ni Brother Papsilon Mingito Garces from Lapu-Lapu. Wow, kumusta mo mo diha, brother? Diha sa Lapu-Lapu. Nabinasa inyo hang matag pamilya. Nabilin sa inyo tasatag sa mga panimalay. Ang Ginoo mag-amping, ilabi na atong pasalamatan na isoon. Atong mahuna-una pa diha sa dapit sa area sa laing nasod sa Pizza 9. Ini nga bulan sa Oktubre, grabe kaayo ang bagyo. Grabe ang unos, grabe ang gitawag og dako nga disaster. Nangalugpad ning mga sin, nangalugpad ning mga sakyanan, nangalugpad kung sa may maagian sa kusog nga hangin diya sa area sa Florida. Mas kusog patingali sa bagyong Odette Exxon. Una nga din sa Pilipinas atong mahinumduman, palangga tas Ginoo. Kanunay tang gihatagan sa maayong kagawasan, may panawas. Gitagbota sa kanunay natong panginahanglan para sa atong pamilya. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Rhea Amante. Good morning, Pastor Safre o sa tanan natong mga kaigsunan nga naglantaw o nagsunod niining maong programa. Watching Her, Pastor in San Jose, Tanay City. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Wow! Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Sitio San Jose at Tanay City, Negros Oriental. Ilabi na sa ato ang mga kaamiguhan, ang sa ato mga kahigalaan, mga isuon, ato usab nga nahimamat. Salamat sa Ginoo sa inyong mga bulawan o kasing-kasing
mga bulawan ng pagtagad sa inyong ubos nga alagan. Wala din ninyo hikalinti kanunay ang inyong mga kaigsunan din is kabukiran. Kanunay mo na nagmonitor sa kaayuhan, labaw sa tanan kaayuhan sa katiligban. Ikaw ug ako, doon na tayo obligasyon, dili lamang sa simbahan, dili lamang sa ministry nga ipiyal sa Ginoo kanimo, kanako o kanatong tanan, kundi sa katilingbanon nga kalihukan. Kay maunay importante kay nagpuyo patas kalibutan. Wala pa ta nagpuyo sa langit igsuon. Wala patas pag-ug langit o pag-ug yuta kay dito lahi na usab ang atong kinabuhi. Wa nay paghilak, wa nay sakripisyo, wa nay kasakit, wa nay kagulanan. Ang imong matagamtaman lunlon kalipay, lunlon kasadya. Kay ikaw ug ako kauban kanunay nato ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Realiza May Abraham Cabanag. Nagwas-usab sa atong programa from Bahay City. Ano na sa mensahe maigsoon, blessed evening pastor og sa tanan nga naglantaw og naminaw niini nga live. Wow. Kumusta man mo diha sa Bahay City? Kumusta man ang inyong hampang eskwela? Dali ra gyud kayo igsuon tingali second year college na. Dili kay tingali kundi second year college na gyud. Ang ato nga amiga, atong igsuon mga kaisunan anak ni Pastor Rinaldo Cabanag. Atong imaginon ba pagka dali argon ang oras o sa namarong pizza habig? Pizza 11. Wow. Pizza 11 na sa Oktubre. Hapit na mo in ang 2024 Pinangga. Mga Pinangga na mo mga follower ug listener sa Shine FM 95.3 og sa tanan nga nagwat sa Facebook Live og sa tanan usab nga nag-share niining mao nga programa. I declare blessing sa matag usa. I declare prosperity. Ay ang Ginoo, ikaw ug ako nakita sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jobert sa Samani. Brother Samani Jobert, good evening. Mayong buntag para ugman ay advance. Mayong gabi ano na sa minsay good evening. Good evening everyone. May gabi sa Matagusa, Quezon, Luzon, Visayas, and Mindanao. Magandang hapon po sa ating lahat. Sa taga-Kamaynilaan. O mayong buntag, mayong hapon diya sa KSA, ilabi na sa atong amigas na si Ma'am Jessa Karugong from Bahay City. Salamat sa Ginoo ma'am. Wala na gyud babali. Nindot na kayo 95.3, wala na gyud babali. O diya video dugong na sa klaro na kayo ang Shine FM on air. Wow, salamat sa Ginoo sa imuhang advance mga kaigsunan nga pamasko. O mga kaigsunan, napit naman ang pamasko. Ikaw ug ako mag-celebrate ka Christmas. Ningon ang Biblia, kung ikalipay na sa Ginoo, buhata ang tanan, basta ikalipay para sa Ginoo. Kung ang imong pagtuo maigsoon, ang pag-celebrate diya sa Christmas, adlaw sa December 25, ay buhata ang tanan, uban ang pagpasalamat sa Dios. Ikaw ug ako doon na gitawag og freedom, kagawasan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Ma'am Jessa from Bahay City. Ma'am Jessa Karugong, labi na sa imo nga tinuod pamilya. Salamat sa Ginoo doon na sa mensahe. Good evening sir, pastor. Salamat sa Ginoo sa inyong mabulokon nga mga mensahe nga gipaabot dinhi sa Shine FM 95.3. Ya dalaksar makumaka-live kay sige mang ka-brown out direction. O niya doon na po ko'y mga lakaw ako maning i-off ang FM radio kay ato ra gyud nga ibutang ang seguridad o pag-amping ba sa mga gadget o maghimanan nining mao nga FM radio. Kay pila na ka mixer ang nasunog, duha ka mixer o usa ka transmitter. Kining transmitter nga gigamit ni Mexo gikan paniskan sumandig. Ang transmitter nga gigamit karon dili ni maoy iyahang transmitter.
Mao nga atong pasalamatan ang Ginoo nga way hunong ug way buas ang mga pamaagi ba sa Dios. Ikaw ug ako ang importante igsuon, i-enjoy ang atong kinabuhi. Ato ning i-play igsuon ang bawal magkasimangot kasi sa araw-araw natin nga ginagawa minsan kasi parang nakasimangot yung bawat isa sa atin eh. Bawal dapat kasi magkasimangot. Kasi sa araw-araw natin ginagawa, palagi tayong maraming ginagawa eh. Huwag natin dibdibin yung problema. Mahal ka ni Jesus mula noong Sapagkat ikaw at ako, mahal talaga tayo kay Jesus. may problema ka. Ayan, ang dapat gawin. Anong gagawin natin? Yung lahat nating problema ipaalam sa Diyos. Sapagkat ikaw at ako, may kalayaan tayo. May kagawasan tayo. Diba? Sumigaw sa Lord, hallelujah, God is Lord. Ipanapang at kamay, paiwang ay ikemot-kemot ko. Ang mahay ihakbang, isa dalawa, magpuri ka na sa puso mo si Jesus. Dapat din mahal ka niya. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan. Doon ay mensahe si Pastor Emitin from PSA. Good morning, Pastor. Good morning, good evening, kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa matapusay, labi na sa dapit sa Saudi Arabia. Bawal kasi magkasimangot eh. Kaya palagi tayong enjoy every day, every second. Parang medyo matagal-tagalan yung tagatandaan natin. Salamat sa Ginoo sa mensahe ni Pastor Emitin. Good evening, Pastor. Good evening mo sa diha. Diha sa PSA sa Saudi Arabia. Mura puntag maron diha. Kaya ang oras din may suot alas 6:19 pa man sa sayo kagabion. Una man ang live yung pumeso kay umako sayo masapog lataw. Doon naman tayo klase magkaigsunan diha sa Negros Oriental State University from alas City 7 o'clock to 6 o'clock every Saturday action. Yan. Pagdaig na tinun-anay, yan ang hinahanap ng ating Panginoong Hesus. Yung pagdaig na tinun-anay, walang pagkukunwari, kumbaga, anong ibig sabihin yung pagkukunwari? Yung talagang walang pagtipakarungin nun ba? Dapat yung talagang bigay na bigay yung pagpupuri natin sa ating Panginoon. Kapagkat siya lamang ang
ating buhay. Anong ibig sabihin noon? Siya ang tagpiya sa atong kinabuhi. Ikaw at ako, alam ng Panginoon. Ano na i-request? Ano na i-request si Pastor Eminem? Request ko sa Pastor, kumapit ka lang. Wow, ako na yung ikli. Kumapit ka lang. Isusunod po natin yung request kay Pastor Eminem from PCA. Yung kumapit ka lang. Saan tayo kumapit? Sa Panginoong Hesus. Kapag tayo ay kumapit sa ibang tao sa mundo, minsan kasi mabibigo kasi tayo kasi hindi natin alam kung tayo yung seguridad natin. Ang seguridad sa bawat tao sa mundo nasa sa Diyos lamang po, wala sa tao. Kaya kumapit tayo sa Panginoon. Kung maninig pa kung awit, atong isunod ang request ni Pastora Eminem Candelario from SA, kumapit sa lahat. Maaari lang po kayo'y mag-request sa programa nito sapagkat bibigyan natin ng pagkakataon yung mga request sa bawat isa. Sabi na sa inyong mga pagtubayan, ikan kayo sa San FM 95.3 sa Dayan sa inyong mga radio. Ang ating oras karoon alas 6:22 na sa kahaponon, dining matahong na kahapon na dihatag sa Ginoo. Mayong pagpanihapon, mayong pagsigay-sigay diya sa kusina, diya sa inyong kitchen. Pagkaigapinog na naigigan sa San FM 95.3 sa Dayan sa inyong mga radio. Nagganong-ganong dinis, kabukiran dinis sa Sitio Balong Barangay Santo Niño at Tanay City, Negros Oriental. O niya ang sunod, request ni Pastoral Labot by Victory Banda. Ako nang gininig na teksyonan, kumapit ka lang, kumaninig ato nga kata, pagday ka, pinod ka na'y. Nakadalian ang Diyos oras. O nang ginagmay na itong tuyok-tuyok is palibot ng kabiin na sa o salamat sa Ginoo sa tanan ng mga mapilog na magtutunglo gikan sa elementary ato sa grade 6 sa atong school head na si Sergio Marie Catobig. Ilabi na sa atong mga mapilog na magtutunglo gikan sa grade 7 ato sa grade 12. Ini sa Patricio Palomar Memorial High School. Edith Serval. Remote din ang atong school head. Sunod si Mana doon na sila yung mga palihukan o mga activities sa kitawag of entrance. Ano yung mga activities mo sa ikunan pinagi sa pagpaungkat sa mga kusunod sa mga ka-estudyantina't. O na yung amo ka o na yung nindot exam. Pastora Eminem Candelario from PCA kumapit ka lang. Mayong paniuto diri sa Saudi, paniuto pa dahil Mexo. Ito na po yung request mo, Pastora Eminem Candelario from PCA. Kumapit ka lang. O niya sunod na kanta, Labot by Victory Foundation. Ang daning ng pagkukulang, hindi ko mapilit.
Ang katotohanan. Sunshine FM, adunay kadaugan. Huwag kang hihinto, ituloy ang Huwag tayong hihinto habang may buhay, habang may hininga, habang may lakas, patuloy po tayo hanggang may buhay tayo. Hanggang sa dulo Diyos na lumala. at hanggang katapusan ng ating hininga, dapat tayo'y kumapit sa ating Panginoong Kristo. Thank you, Pastor. God bless everyone. Atras na pagtawag na, mo'y di makakaya. Palaging Yung minsan kasi, kapag walang Panginoon, hindi natin nakakaya. tiwala ka lahat. Kasi minsan yung tao may tiwala sa kanyang sarili lamang. Walang tiwala sa Panginoon. Ang Panginoon ay siya ang naglikha. Siya ang lumikha sa iyo at sa akin. Siya ang lumikha sa buong daigdig na ating kinatapakan ngayon. At laging tatandaan natin, kaibigan, kung ano ang ating kinatatapakan ngayon, doon tayo papalik kung saan tayo nanggagaling ko. Kaya bawat oras, bawat minuto, binibigyan tayo ng Diyos ng magandang buhay. Kaming pagsubok man ang dumating, tumuloy ka lang, lahat ay lilipas din. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban, huwag kang hihigit, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Sunod din na song, Labog, request by Pastor Enrique Canario, mayroon po gusto pakinggan na diyan sa KC. Kumapit ka lang. Sunod nga song, request by Pastor Emijen Candelario from KSA sa Saudi Arabia, mga kaeksona, Labor. Song by Victory Band, mga kaeksona. Pinagisahi mong lalabot uban sa Sunshine FM, adunay kadaugan. ang kaayuhan Sunshine FM, adunay kadaugan. Hatian Sunshine FM, adunay kadaugan. Milagruso o gamhanan ka nga Diyos. Ikaw ang kagahapon
Nalulog sa walay katapusan nga nagpamuhat sa among taliwanan. Manini nga song ito na kita sa pagpaminaw sa mensahe sa buhay na ito ka Diyos pinagi sa palang kasulatan saglit ang atong oras nagdagan buhay kita na nanihapon para kita sa pagpaminaw sa mga mensahe Ginoo Hesus labi na sa awit magalangit request sa ni Pastor MD Labos Kaluy iko uhika pa kinilawas lang inakalang kaayutan mo. Doon ay mensahe si Pastor Emilian Cantario. Salamat sa Ginoo sa imuhang mga labor. Wow. Pinagi sa mga labor sa buhay natin ni Jesus. Ikaw at ako di ayota. Sa iyang sakripisyo, ikaw at ako di atang ipasay ka. Ikinahaplan, ano nang hatagan na kung may importansya sa kinabuhi siya. Walang pipilit sa iyang mga labor. Sa iyang pag-anto, sa iyang pagsakripisyo, wala siyang ipilit. Lamang ikaw o ako at aking valor o bili ang iyang pagsakripisyo. Kung sa pagtuo, tumatong ko ang kaayo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nag-share nining mga programa. Ang atong programa magkaisunan ang imong pulong mulang parahan sa bumatay o kahayag sa akong atang gianan. Makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105. Ikaw ang kada hapon, nahulog sa walay katapusan. Nga nagpamuhat sa among taliwanan. O Diyos, ikaw na kung kasaligan ng lauman. Walay butang ang malisod, ihasa imong mga kamot. Nagpaliyan kasali mong kaluy ko, ikaw pa, kinilawas ng inahalan, kaayuhan mo. Doon ay mensahe ningon dire sa unang Pedro kapitulo 2 versikulo 20. Ingon siya dire makaisunan. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mugalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya maghulga. Gisalig hinuon niya ang tanan ngadto sa Dios. Unay prinsipyo paruganan ni Jesus. Daghang mga pagbugal-bugal, daghang mga pasakit apan wa siya kubalos ni bisan kinsa kundi diyan gibuhat misalig siya sa mahal nga mga Dios. Wala ato ni pasahon karon ay so aron ato mahibalan kung unsa ang pinakabukat sa tao sa kalibutan kining Espiritu. Kung sa kung sa panimo kay edukador
Isag kung sa kanimo ka professional sa mga kalibutan. Kung wala kay respeto, pwede mahimong saya ang imong profesyon. Alam mo, sa tanan kung wala kay respeto, tapos Ginoo, pwede rin mo pagkaulawan ang imong sikatan. Pwede rin mo panamas-tamasan. Pwede na rin mo pasagilan, butang-butangan o dili mao. Pinaalis sa mo ngano Mao nga ikaw ug ako mag-amping ta. Labaw sa tanan ampingan nato ang minsay sa Ginoo. Kanunay, maghatod ka nato kasiguruhan pagpo nadagan sa kinabuhi dinhi sa silong sa langit. Rochelle Gabas Singgit, mayong gabi Pastor. God bless us. Mayong gabi sa panimuda si Rochelle Gabas Singgit from Maynila. O sa tanan karon namin sa Shine FM 95.3, mayong gabi kanatong tanan ang atong oras. Alas 6:36 na sa kagabi. Ang atong topic karon mga kaisunan, respeto. Muna ka anayan yun atong buhaton eh. Bisan sa imong isikataw, unang-una na itong buhaton ang pagrespeto, labaw sa tanang pagrespeto ngadto sa Ginoo. Ato ni siyang pasahon, tanan igsuon gikan sa unang Pedro kapitulo 2, bersikulo 17 ngadto sa 25. Ang akong ipasa kaniha, ato ra gihaom sa mensahe sa awit nga labot igsuon iya sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 3, sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mubalos sa pagbugal-bugal. Ikaw ug ako naka-encounter ba sa manini? Gibugal-bugalan ka, gibiay-biay ka, gipanamas-tamasan ka, gipakaubos ka. Si Jesus unsay iyang himo, wa siya mibalos. Unsay iyang gibuhat, iyang gitudlan ngadto sa Ginoo. Ug ang Ginoo nay bahala. Iya bang sinutan ang nagbugal-bugal o iya bang panalanginan siya? Apan hinulumi kung ang Diyos mo ay musilot, dili panalangin ang moabot sa mga taong masupilon, sa mga taong mabugal-bugalon, sa mga taong mapanamas-tamason, kung dili tumlo o kalisod. Amen ba? Base sa balang kasulatan. Nang ikaw o ako, samtang buhi patatin sa silong sa langit, ang pingi, alibahi, o kahadluki, o respetuhi ang imuhang kinabuhi. Aron makaangkot po ka, o makanawat kag respeto sa imong isigataw, labaw sa tanang respeto kikan sa Ginoo. Ingon diri mga kaisunan, sa bersikulo 17, tahura ang tanang tao, higugmaa ang isig ka magtotoo. Usahay, managunay ra ang mas isig ka magtotoo. Parihag simbahan, parihag isimbahan, apan magchismisan, magmaritisay. O niya, ang ato mapaminaw isuon, gikan sa mga dili magtotoo. Kung at binang-ingnon tamay so maura maguna sila. Pero wala tayo gi-address kung dili ingon maura maguna sila. Ikaw ug ako magbantay sa pulo nga maura na sila. Kung at sa o nang atong pagkakristohanon, dapat ipakita ang tinud-anay nga higugma. Tahura ang tanang tao, unsay giingon diri, it meaning to say tahura ang tanang mga tao, hatake respeto, mao nay pagtahod. Pero wa gani kay respeto, dili ka makatahod. Higugmaa ang inyong isig ka magtotoo, kahadloki ang Dios, ug tahura ang emperador. Unsa man ang emperador kanang naas na ba? Pero ang pangutana, kung angayan ba kung takos bang tahuron sab? Kaya na may mga emperador na dili pud angayang tahuron, di ba?
maoy nagulo o dili mao, maoy nagulo o naghatod nga dili angayan o takos nga tahoron sa tibuok kalibutan. Mao nga diha sa Kristohanon nga kinabuhi ang pingin ang mensahe Ginoo. Kanunay isilsil sa tong kasing-kasing, kanunay ibutang sa tong una-una nga tanan dinis kalibutan ikaw o ako lumalabay lamang. At ating pili ang panahon nga ikaw o ako buhi pahatod karon kay ugma damlag sunod panahon basig bawi antas atong ginulaman nga kinabuhi nga gikas Ginoo. Ingon diri sa 18, kamong mga sulugon kinahanglan magmasinugtanon o matinahuron sa inyong mga agalon. Yes, biblical sad na. Kinahanglan ang mga sulugon mutahod mo ila sa ilang agalon apan kun takos og angayan sab nga tahoron. Diba? Magmasinugtanon o magmatinumanon sa inyong mga agalon, dili lamang sa mga maluluyon o mga maayo kundi sa mga madaog-daogon usab. Ayay, kini ra bang madaog-daogon unsa man ang pulong madaog-daogon pastor? Kana bang tigbutang-butang ba, tigtumo-tumo ba, tigdaot ba? Mao maguna tigbutang-butang unsa man day ingon magdaog-daog usab. Ingon ang 19, kamo ingon diri, kamo panalanginan sa Dios kung tungod kaniya inyong antuson ang mga pagdaog-daog. Ayay, diba? Unsa day madawat sa mga taong ginaog-daog? Panalangin sa Dios, panalangin sa Ginoo. Siguro ang dili ka manaog-daog kay kung manaog-daog ka daog-daogon ka sa Ginoo. Hello, mao nga niingon ang Biblia, ayaw pagbalos kay ako ang manimalos. Unsay giingon, kung daog-daogon ka itugyan ngadto sa Ginoo. Tanawa lang gud si Jesus, gibugal-bugalan siya pero wag siya ning balos bisang kamay. Pero iya gibuhat, itubyan niya siyang amahan nga mao ang Dios kay nasayod siya. Ang Dios ay bahala sa mga taong sama niya nagpatasan. Hello, bato-bato sa langit ang matamaan, huwag sanang magalit kay mao gini ato ang tinuod nga gibasa sa balang kasulatan. Kung maigo ta, watay mahimo mixon Biblia, basaha aron ikaw ug ako magkat-on diha sa mensahe sa Ginoo. Ingon diri, kamo panalanginan sa Dios kung tungod kaniya inyong antuson ang mga pagdaog-daog. Kung ang imong gidaog-daog ka tungod sa Dios, wow, bless ka sister, brother. Apan kung gidaog-daog ka dili tungod sa Dios, questionable na igsoon. Basig ikaw ray na naog-daog, dili ang uban. Kay kung tinuod nga gidaog-daog ka, ikaw nagsunod sa Biblia, nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Amen ba? Apan kung gidaog-daog ka tungod sa Dios, bulahan ka. Pasagda sila. O man ilang kalipay ay pasagda. Ay moabot tadi ako ng tagnaog panahon, ilagya ko ng pagka-anihon. Sa dili madughay, musugot kag sa dili anihon na yun na. Kung unsay imong gipugas, mauusap na imong anihon. Ingon diri, kamo panalanginan sa Dios kung kaniya inyong antuson ang mga pagdaog-daog. Wow! Anong pagdaog-daog na papanay respeto? Wala na. Kaya kung doon na panay respeto, imposible na mo daog-daog sa imong isig katao. Masang klase, pastor? Kana na yung pagbutang-butang, kana na yung pamamasangin, dili na daog-daog, pagkupa sa imong pagkatao. Pero ito bangas Ginoo may soon, dili man kakupa,
Wow, panalanginan bukas Ginoo. Ingon ang 20. Kay dalaygon bakon mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo tungod kay nakabuhat kamong dautan. Dili kayo. Dili di ka mabulahan atubangan sa Dios. Kung magbuhat kag dautan, kay kung pabimo kang bulahan unya nagbuhat kag dautan pagka unfair. Pero ang hukom sa Dios hustisya, kaangayan, karapat-dapat ang iyang hukom sa matag usa. Aun sa giingon dire, kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo tungod kay nagbuhat kamong dautan? Dili kayo. Gitubag kayo. Ingon sa unahan, apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa man sa inyong pagbuhat sa maayo, panalanginan kamo sa Dios tungod niini. Grabe. Kisay panalanginan, gi-clarify pag-ayo diha sa Biblia. Tungod niini, panalanginan Diyos Ginoo. Grabe. Unang i-enjoy ang kinabuhi Kristo. I-enjoy ang imong pag-sacrifice karon, pag-sacrifice ining mga panahon na. Kay time will come, ikaw ug ako gantihan sa Ginoo. Dili tao mo kanti nimo, kun dili ang Ginoo nga mo'y iya sa tibok kalibutan. Kung sa giingon diri maigsoon, perting klaro ha, apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo. Tinuod gid ay igsoon, bisan pagbuhat pa kag maayo na agyapoy mo daog-daog. Mas grabe na hinoong pagdaog-daog kadali pagbutang-butang usang madiin na. Kanani pagpagpasangil, kanani ang pagpangangkot sa dili maong hinaguan. Di ang tinuod igsoon, kung ikaw ug ako seryoso ka ato ba nga sa Dios, di gyud ka kahimong pagdaog-daog sa imong isang katao. Mubati ka kaluoy, mubati ka kahingawa sama ni Jesus. Si Jesus hinumdumi, nag-antos siya, nagsakripisyo siya, pero ang Diyos siya mubalos bisag gamay. Ang iyang sikreto giturbiyan niya sa Ginoo. Kaya nasayod siya, ang Diyos nga amahan mo mo kastigo sa nagpanamastamas niya. Ang Biblia igsoon, hustisya, katarong, kaangayan, gugma. O sa igingon, apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa man sa inyong pagbuhat sa maayo, panalanginan kamo sa Dios tungod niini. Wow, grabe. Ang panalanginan di ay sa Dios ang nagsineryoso. Ingon ang 21, kitawag kamo sa Dios aron mag-antos kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panag-inan aron inyong sudot. Kinsay naghatag og panag-inan? Si Jesus. Kung ikaw ug ako mahimo kang Kristohano, kinsa si Jesus, siya si Kristo. Patawag lamang kang Kristohanon kung ang imong gibuhat mo sa ni Jesus sa diha nga dinhi sa kalibutan. Kay ikaw ang sumusunod, halabuhata ang gibuhat ni Kristo. Kay sa diha nga ikaw mabuhat sama sa iyang gibuhat, wow, ma-bless ka o i-bless ka sa Dios nga Amahan nga nagpadala ni Jesus dinhi sa kalibutan. Wala nag-ingon ang Biblia ang mamunamastama sa iyong isikataw, ang mamutang-mutang sa iyong isikataw mao'y mahimong bulahan, kundi ang katong nagsakripisyo pinaagi sa pagkamayos Ginoo o nagkinabuhi niini panalanginan sa Ginoo. Ingon ang 21,
Gitawag ka mo sa Dios aron magantos. Wow, wala biya tataw ka sa Dios aron dati di magantos. Apan luyo sa imong pagantos, kadaogan kasiguruhan bag-ong kinabuhi, bag-ong hantay sa kinabuhi ato pangas Ginoo. Gitawag di itas Ginoo aron magantos. Kay si Kristo nagantos man tungod kaninyo. Ganong nagantos si Kristo? Tungod nimo, tungod nako. Wala siya nagantos para siyang kabalingon, kundi ikaw o ako iyang gihatagag balon o pili aron ikaw o ako mapasaylo ngadtos Ginoo. Balon, value, pili. Naghatag kaninyong panag-ingnan aron inyong sundon. 22. Wala siya makasala, tanawa ra guna. Unsa di ay si Jesus? Wala siya makasala, wala mamaka. Grabe. Wala siya makasala o mamaka. 23. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mubalos sa pagbugal-bugal. That is respect. Hello, bukat kayo binang respeto, Ikson. Kanang magbugal-bugal kasi mo sikataw, wa kay respeto sa imong isikataw, labaw sa tanan at tubang as Ginoo. Gatuo ka nga imong gibugal-bugalan, dili na tao, dili na parehan nimo, parehana nimo. Kung naguol ang imong gibugal-bugalan, mas naguol ang Dios kay nakakita sa imong gibuhat. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mubalos pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya maghulga. Tanawara, wala siya maghulga. Pero sa kalibutan ng kaliukan, grabing panghulga ay. Grabing manghulga. Kanya doon na respeto? Wala. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Gisalig Ginoo niya ang tanan ngadto sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Kinsa man ang Dios, matarong nga maghuhukom. Kay hustisya ang Dios according the Bible. Sumala sa Biblia, matarong ang hukom sa Dios, dili dautan. Wow. Unang ikaw ug ako paning kamuti nga mahimo kayo ang Ginoo. Bahalag dili na mahimo tayo mo kontra. Bahalag mag-insomnia na okay na sila raman po na ikaw na una. Ikaw o ako, ang importante i-enjoy ang kinabuhi. Diya sa pagpangalagan o pagkinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo. E kini mga tao, mga kaigsuon ang kusog mo underestimate. Nag-una ng desisyon anak. Mas labaw pas Ginoo. Kaya mo ingon man kana sila, wa na ko na klaro. Kana sila di na gyud na makalingkawas sa kapobrehon. Kamo ba'y tag-iyas panalangin? Mangutana ko may so bago na ko na. Kamo ba'y tag-iyas among gininhawa? Kamo ba'y tag-iyas among gikinahanglan? Dili. Ang tag-iyas among gikinahanglan mao ang Dios. Ikaw o ako level ato bangas Ginoo. Apan hinumdumi kung ikaw magbugal-bugal sa imong isikataw, bugat ang silot ato bangas Ginoo. Una pagbantay kay ang respa ka na dili na gyud. Kay ang Dios mo silot hinumdumi dili na mabakwi. Kung i-release na niya ang tunglo, i-release na niya ang silot kanimo o kanako, hinumdumi wa na'y kapasiloanan pa. Una mag-apekta sa itong kinabuhi din sa silong sa natin. Ingon dire maison 24. Dito sa krus gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala. Ginsay nagdala tanantang sala gidala dito sa krus. Yatagan tagmalor, yatagan tagbili, yatagan tagdako nga importansya. Dito sa krus gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala aron dili na kita magpakasala. Hello. Gidala ni Kristo Jesus dito sa krus ang tanantang sala aron ikaw ug ako dili na magpakasala.
Meaning to say, sayop ang gingon sa kasagaran madungog. Mapasayloon bitaw ang Dios, pastor. Kung imo nang saton, magsigir ni kag pagkasala, mapasayloon man ang Dios. Apan nag-ingon ang Biblia, gidala ang tanang tangsala dito sa krus o gipasaylo ta aron ikaw o ako dili na gyud magpakasala. Klaro sa? Klaro gyud ang Biblia di sa kung saon pa. Unsay gingon? Dito sa krus gidala ni Kristo ang mga sala aron dili na kita magpakasala kun dili magkinabuhi na nga matarong pinaagi sa iyang mga samad nang haayo kamo. Wow, mao na gingon sa awit nga naguluhan, labod pinaagi sa mga labod ni Jesus, ikaw o ako nang haayo. Ingon ang bansing ko, kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nasaag, apan karon gidala na kamo pagbalik aron magsunod o magbalantay sa tag-atiman sa inyong mga kala. Grabe. Nasalamat sa Ginoo, kinsa di ay ang magbalantay sa atong mga kala, mao si Jesus. Kung wala tayo lain proteksyon dinhi sa silog sa langit. Ingon ang unang Pedro kapitulo ingon diri sa Mateo kapitulo 7 versikulo 10 ngadto sa 12. O inungdan ang pagrespeto sa imong isikataon, paghatag na og pili, o ikaw mohatag og pili sa imong isikataon, mas mo pa kang hatag og pili atong pangas Ginoo. Nakita na niya kung unsay imong gibuhat, kung unsay imong gihimo para sa imong isip katao, mga kaigsoon. Wa yun ay nanilaw atong pangas Ginoo. Ingon dire sa maong kapitulo 7 versikulo 10 ato ning basahon. Ingon ang pulong sa Ginoo, hatagan ba ninyo bitin kung mangayo siyang isda? Si Jesus igsuon, ingon siya, usa ka sambingay mga kaigsuonan, kung ikaw amahan, hatagan ba nimo og bitin ang imuhang mga anak kung mangayo siyang isda? Ingon ni anak ka kapalanggas Ginoo, ingon ta ni anak ihatagan bili o respeto ato bangas Ginoo. Apan usahay ang tao sa katilingban, bitin maoy ihatag dili pagkaot. Hello, kadaot, kaguol, kapodlay, kakapoy, kadismaya. Apan ang Dios kaamahan, siya mao'y magkatiman, siya mao'y mo provide sa imong ikinahanglan, kay ikaw o ako wa yuta pakurawi ato bangan sa Ginoo. Mao nga kung maayo kang tao, kung maayo kang amahan, di gyud mahitabo ang imong mga nagpakan-on imong bitin kung mangayo siyang pagkaon igsoon. Hatagan ba ninyo bitin kung mangayo siyang isda? Kung kamo mga dautan, mahibalong muhatag o maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pagkaha ang inyong amahan nga ato sa langit, muhatag gayud siya sa mga maayong butang ni atong nangayo kaniya. Wow, grabe sa ang Dios di ay muhatag sa iyang mga anak nga mga pinalangga ni atong nangayo kaniya. Mangutan ako karon, unsa may imong ipanghayo ato sa Dios? Mga maayo bang butang o dili mga maayong butang? Dipindi man. Ingon diri sa 12, buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilahang buhaton, nganha kaninyo kini ang kahulugan sa balaod ni Moises o sa pagtulunan sa mga propeta. O magani, dapat magtanong ta og maayong pagtulunan sa atong isip katao.
Ingon ang Roma kapitulo 10, kapitulo 12 bersikulo 10 ngadto sa 21. Panag-ingnan sa usa ka tawo igsoon. Ikinahanglan doon na kita'y panag-ingnan. E bisa kung saon ato igsoon. Kung dili ganita may panag-ingnan unsa kahay ato ang mahimo dinis kalibutan. Pila ra kita kayong to. Pila ra kita ka panahon igsoon. Pila lamang kita kalitik sa orasan. Kini atong gininawa, kini atong puso. Baliwala na kini sa panahon sa paghukom sa Diyos. Salamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Foreman Sanli Makaisunan from Secure. May gabi, Pastor. Dugay-dugay man kang wala ka live. Sige mapungkaw. Brother Salditano Ison from Secure. Sige ka burn out. Sikat na yun ato nga kanang pagbagyo ba ato pipila ka mga simana. Nga usa ka simana tingali to kapin nga walay kuryente. Ano mismo mga kaiso na to, yung ato ang opisina sa maong tinugdan sa kuryente. Anak na gina mga kaiso na. O niya sikat niya to, doon na lang yung mga kanang mga kalihukan ba nga, gamay disprinsya, ma-burn out na dayon, anak mga kaiso ka niya to. Muna nga, ato po nang iambos kino time welcome, nga mahatagan po taong dako pang pagtagan. Anak na ko na may exodus. Ato lang sa nga ayuhon o mga pulong ba mga kaigsunan ato pong hangihon kung say angay o dapat kabuhaton nga mas solusyonan yun nga ato nga kahimtang dinis kabukiran maanin to sa labi na sa mao nga kuryente. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi diya Brother Salditano from Secure. Labi na sa atong amigo Pastor Crowley Duhay Lungsod. Tungkol kay siya may gisaligan diya sa kinatibukan sa Secure sa unong ka mga lungsod sa kinatibukan gayon. Kunya usa sa amo ang trainer sa Values of Education nga nadiha sa Sikihor nagbis usa sila ka amigo ison ni Pastor Crowley Duhay Lungsod. Ani ang training namo mga kisonan mga supervisor sa pinakataas nga rangko pinaka taas og rangko diha sa kaeskwelahanan sa dipa sa DepEd mga kaigsunan sa maong paghandol. Muna nga kami nga mga alagad sa Ginoo dunay pribilehiyo nga maghandol mi sa Values of Education. Nagulat lamang mi sa modyul, nagulat lamang mi sa mga kahimanan uban ang uniform o ID. Usa na siya kakalihukan nga voluntary nga pagtudlo igsoon aron ato matabangan ang atong mga magtutudlo sa nagalain-lain nga mga kaeskwelahan. Adipindi lang sa mas mga alagad sa Ginoo. Sa akong kinabuhi, kung kaayuhan, atong paningkamutan uban ang tabang sa Ginoo. Atong ipadayon mga kaigsunan, ingon diri mga igsoon sa mga Roma, kapitulo 12, bersikulo 10. Ingon ang pulong sa Ginoo dinhi sa bersikulo 10 mga kaigsunan. Ato ning basahon. Ingon ang bersikulo 10. Paghigugmaay kamo pag-ayo ingon nga mga managsuon. Mauni say maayong panag-ingnan. Kanang paghigugma mga igsuon usa na siya katimailhan nga imong higugma ang imong isiga tao. Dili na sugo sa tawo, dili na sugo gikan sa usa ka tawo. Kung dili sugo na sa Ginoo ngadto sa tawo. Amen ba? Mao nay sugo sa Ginoo ngadto sa mga tawo. Dili na sugo gikan sa tawo ngadto sa iyang isiga tawo. Amen. Ingon diri mga igsoon, paghigugmaay kamo pag-ayo. It meaning to si ka ng pag-ayo, grabe ng pulong nga pag-ayo. Kaya kung mukugit ang pag-ayo may igsoon, doon na bitay maayong mani. Apan unahon na ito pagkugi o maayo ang ikahimayas Ginoo. Unahon na ito pagpangita ang gingharian sa Dios o ang pagkamatarong kay kinikta ng mga butang igadugang ra
kanatong tanan. Unsay giingon diri maigsoon, pag higugmaay kamo pag-ayo ingon nga managsuon diha kang Kristo pag tinahuray kamo. Wow, ang pagtinahuray nag-illustrate na respeto. Pag tinahuray kamo, ayaw kamo pagtapol, hinoon pagmadasigon kamo diha sa espiritu o alagari ang Ginoo. Kaya dili na itong malagaran ang Ginoo kung wala tayo respeto o pagtinahuray sa atong isip katao. Ato rin ang iningay iksoon, pwede rin natong nang balihon apan way nalilong ato bangas Ginoo. Ang imong gibuhat, ang akong gibuhat, walay nasalipdan ato bangas sa Diyos. Ingon diri na iksoon, pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom. Wow, Gumagani sa kanta mga igsoon, bawal yung magkasimango. Pagmaya, dapat i-enjoy ang atong kinabuhi. E kining atong Panginoon mga igsoon, naana Diyos alas 3, alas 2 na. Hapit na ta maabot sa palis. Adi kay abot na, hapit na abot. Naabot na Diyos sa palis na gutang area igsoon. Ingon diri, unsay ingon diri sa pulong sa Ginoo, pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailog kamo diha sa inyong mga kalistanan o pag-ampo kanunay. Wow, grabe sa pagpailog. Dili man ko kakapa, dili man ko kakapa, dili man ko kakaampo, di kakapailog, di ba? Dahil makaampo kahakad na akas kasuko, nakas kalagot, di ba? Mag-alburuto na yung una-una, di ba? Mag-insomnia ka. Pero kung makapailog ka, makaampo ka, Lord, salamat nga nakapailog dyan ko. Imo dyan kong gipalikay ni ini ay. Di ba? Makaampo ka, makatugyan ka sa Lord. Ikaw lang yung maghatag na ako pagpailog. Di ba makaampo ka nga tos Ginoo? O sa diyan na ikaw makaampo, wow, o bagon yung kas Ginoo, bisa ko sa ingon ang 13, pagpaambit ka mo sa inyong isig ka magtutuong nga anaa sa kawadon, maunay mindo. O sa day angay ni mong buhaton, pagpaambit ka mo sa imong isig katawo nga naa diha sa kalison. Tao sa mga pagpaambit, pastor eh. Ikaw o ako na gawin na himaluan na paigsoon kung sa imong ipaambit. Wala. Ingon din mga kaigsunan, sa inyong isig katao o sa imong isig ka magtuto nga naa sa kawadon o dawata ang inyong balay ang mga dumuluong. Pero pagbantay sa pwede na po yung dumuluong mga kaigsunan, mga scammer. Magani mag-ampo ta. Doon na yung mga dumuluong nga muduol na to. Wata kayo palo pa sa mga manulunda na naghatod nagkwarta, naghatod nagpanalangin. Wow. Duha may mga dumulong igsoon. Tanawa na gud silot. Kasi diha wala pa sunuga ang area sa Sodoma. Nagpadala og anghel aron maghatod og mensahe ngadto kang Lot. Amen ba? Aron makalikawas si Lot. Uban unta ang iyang pamilya. Pero ang iyang asawa kay nawili ra mas pagkamtangan ay nabilin. Walang kita mawilis mga butang sa kalibutan eh siya. Ang atong kawilihan, ang pagkamais Ginoo nga dili yun yung mabulag, dili sa kalibutan, samtang buhi pa ta, mga pinangga. Ingon diri pag-ampo ka mo sa Dios, nga panalanginan niya, katong nagpasipala, ayay. Imong buhaton egsoon, makaampo deka, makaampo kas Ginoo, natos Ginoo katong nakapasipala kanimo. Ikaw o ako rin na sayo nini o sikensa ang nakapasipala kanimo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino Escape from Davao City, Copperman. Maayong gabi ka ninyong tanan diha sa Davao City. Sa tanan nato mga follower, listeners sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong bangka radio. Unsay gingon diri pag-ampo ka mo sa Dios, nga panalangin na niya katong nagpasipala ka ninyo. Panalangin na niya o dili tunglohon ay klaro ka pag kay ang Biblia.
Unan ikaw ug ako, kumusta ka ang atong pagkakristohanan? Ato ba giapos Ginoo ang nagpasipala ka nato, wala ba nato tungloha o una-una? Ay ang si Jesus igsuot sa iyang pag-adto sa cross, iyang gidala tanan ang kabungkat, iyang ginupahan ang tanang kalapasan, aron ikaw o ako dili na gyud magpakasala atubangan sa atong Ginoo. Niningatag na og dapit sa kahabonon nga iyang hatag. Manghinaot ko ano na tayo nakapunan diya sa pulong sa Ginoo o dinhi sa balang kasulatan. Eh, inyong kadahon eksoon tingali dili sa kukalay kung kayo naman tayo mga obligation sa nagipiyal sa Ginoo alang sa pagpaambit usab sa kahibalo magikan na po sa Ginoo, dili ikan sa tao. Dalaygon ang Dios sa tanan nga nagwas karon sa kinabuhi ni Brother Perlantano nga nagwas karon uban sa iyang tibok pamilya, uban sa ilang anak nga ginamag-abig o tipigat na kanunay sa pagkamaayo sa buhay na ito nga Diyos. Ato kinitakopan pinaagi sa mga pag-ampong pagpasalamat ang inaot kung ano na tayo nagkatunan ningtak na og dapit sa sayo kagabion ay ang ihatag. Atong hinumduman weekend karon mga kaisunan Bernes 8 sa 11 sa bulan sa Oktubre sa tuig 2024. Pinalamang kabulan, pinalamang kayo ito panahon matapos masang aglaing tuig sa atong kinabuhi. Ato siyang pasalamatan, ato siyang pasilugan. Minikap na og dapit sa kagabion ngayang ihatag ka na ito mga kaisunan. Dayogin ko din niyo sa mga pag-ampo pag ato nga i-focus ang ato nga una-una kasing-kasing diya sa pagpasalamat sa buhay na itong Ginoo. Labing kamahanan og mahigong maon ka nga diya samahan. Salamat o Diya sa imong pag-abding o pagtipig kanunay kanamo sa tibok na kong panimalay sa among tulong ka mga anak, sa among ugangan, sa tanan namong makaigsunan din sa Sitio Balong, sa tanang pagkaigsunan lapit sa Pilipigan, hidid kay Pastor April may akapturan o sa tanang mga katawhan diya sa Pagway Lord, ilabi na sa pamilya sa mga inyong family, sa pamilya ni Brother Mario Idian, Sister Roslyn naman sila mga anak, o sa tanan karon na nagawa sa Facebook Live o sa Visayas at Mindanao, dapit sa Siquijor, dapit sa Maynila, dapit sa Cebu City, dapit sa Saudi Arabia, dapit din sa Tanay City North, o sa uban pang mga kasawhan nga nagasunod din ang mga programa. Ikaw, Diyos, nakakita sa mga kinabuhin kasi kung ako nagsalabutan. Salamat o Diyos sa imong pagkamay o pagtipig kanunay. Kaya sa landong sa imong mga pako kami kanunay magapasilong sa kasiguruhan naman. Bisan pa man sa tanan nga nagasunod nining mga programa, sa tanan nga naminaw karon silang pasatagsak sa mga panimalayan. Kung ano na sila mga problema amahan, kung ano na sila mga balatian karon, ikapa o Diyos ang ilang tipuok na physical nga bahin, ikan sa ilang lapalapa ang ako kayo sa pinakaaling ko. Kung ako hingin na ng tanagmatan sa mga balatian, in mighty name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Completely healing pagabot sa katapusan. Yato nagmahinadlong o nagtumang sa imuhang mga balaod. Sa tanan karon nagawa sa Facebook Live, ano na usab sila yung mga panginangkap sa matapusan ng pamilya. I declare blessing sa matapusan. I declare prosperity, Lord. Ang kadaugan kasiguruhan na aragad kanino nagagitan naman. Ako salamat o Diyos sa tanan na nagasir ining mga programa. Manalangin ang matapusan kanila. Labi na sa akong wife karon na nasa dapit sa Saudi Arabia. Salamat o Diyos ngayon mo siya gihimong kinasahin. Ngayon mo siya gihatagan mo kadaugan kanunay. Ngayon mo siya giampihan diya sa landong sa imong mga kapatid. Salamat o Diyos mintak na o dapit sa kagabion ngayon mo gihatag ka na mo. Samtang kami makapahulay
Ang imong dilibuan ka mga madagota, ang imong dilibuan ka mga anghel, may pagkaproteksyon, pagkabantay sa mga kinabuyaman. Labaw sa tanan ini mga dapit, kanahimo usab kini nga dakong kaabang, aron ang imong mga pulong mga mensahe, matod sa nakalilaing sok sa tibok kalibutan naman. Diya sa imong pagkamayo, kami kanunay pagkapasilo mo. Diya sa landong sa imong mga pako, kanunay kami imong ikipikan, kaya ang pasiguran kadaugan, naragod kami mo, O Diyos, ang tanan. Salamat O Diyos, ini mga tanak mo dapit sa kakamiyo. Pagkapamuhat ka sa katapusan ka. Sa pamansa mong station manager, Pastor Gideon Catalario, o bansa ito, tikong niyang Panginoon. O sa Luzon, Visayas at Mindanao, ikaw sa mga panalangin sa katapusan. Kung ako mga pag-apo sa malabot na pinigay, kaya din ang magpakigay may magabukos sa katapusan. Ikaw sa tanan hatagi o kagawasan ang katapusan. Kung ako mga pag-apo, yahi o Diyos ang katapusan, kamakatawhan. Ay lang pilion ang tapos ko ka ngayon, labaw sa tanan may nandukot anak kami mo na Jesus. Way imposibleng anak kami mo. Ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ikaw usap ang Diyos kang Jacob, ug ikaw usap ang Diyos kang ako among ilagaran. Ug wala na ilain pa nga Diyos among ilagaran. Aral makaluwas sa among mga tingin sa silong sa langit ko. Salamat po Diyos sa imong pagkabayon. Salamat po Diyos sa imong pagtibig. Salamat po Diyos sa imong pag-atiman sa matagosang panahon. Ikaw Diyos ang akong gituboy. Ikaw ang akong gibayaw sa tibok na mong kinabuhi. O wala na ilain pa. Amo kang ipanako O Diyos. Amo kang ipasigar ko sa tibok kalibutan. Ikaw ang Diyos. Kalabing kamana. Salamat O Diyos ng mga tanang. At kami magpahulay. Pakikuban ka kanunay kanamo. Kung tipigay kanunay, kung sige Jose mong hamili, manugo ang among kinabuhan. Madaugan, masikuruhan, kapaguhan, kausaban, sa dagan sa kinabuhi sa silong sa langit, ibabaw sa kalibutan. Tanaw bakit sa kagabro, may unang ang akong pagpasalamat, kung magkaikaw mayo ng pangalan. Kung kung himaya, anak na doon kanibuan ka na. Pinagilamang sa imong bugtong anak, personal na mo na Dolores. Salamat sa Pinoon sa inyong patikuban. Ang atong oras mga kaisunan, alas 7:17 na. Payong pagpanihapon, ang inyong ubos ng alaga, doon payong panihapon, meron ang panihapon ang sa amin sa Oscar. Payong pagpahulay, may pagkatulog. Ilabi na sa tanan nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao. Ang Ginoo magabanan namin sa mga ito. Ang pingantas Ginoo o ang patauban, ano na yung pakikuban sa mga ito. Sa ngalan sa labing ngalan ng mga Diyos o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan o sa atong station manager, Reverend Gideon Catalario, sa ngalan o sa atong general station manager, Reverend Kay Bayan Magasaol, sabi niyo ubos nga lagat, ubos na higala, ubos na amigo sa kahinginan, sa FM Radio sa 95.3, sa dial sa inyong mga radio o sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, even sa live. Ay kapay ka ng pagkanan. Salamat sa inyong pagkikuman. Salamat sa inyong pagkakit. Pinaalis sa ulo nga lupot. Ang atong oras karon mga kaigsunan, alas 7:19 binasa sa iyo kagabion. Manihapon na matagos sa o sa atong pagpahulay, kauban nato ang Ginoo kanunay.